talong kuy para lasahan. Lasa tas talong. May sumok. Ako kung ano ang kwan. Pag maglasan na dayon. May mga panakot to. So na mga panakot. Walang buwan ng suka. Ginamos. Sindayon. Sagol na ang panakot. Oh. Na. Lasahan na talong. Muning sudan sa probinsya. Mana nagilasa na tanan no, lasahan na.